ka-adventure, nakaroon din sa Kwan ka-adventure sa Highway ka-adventure, nahuno ka-adventure kay ni overheat ang akong motor ka-adventure. Taon niya, nikalit siya og hunong ka-adventure, hinay ang iyang dagan tungod sa na-overheat ag makina sa akong motor ka-adventure niya. Nakaroon diri ka-adventure, standby ko kay mangutana ko kinsay makini ko diri ka-adventure. What's up ka-adventure? Nako diri karon sa highway padulong sa Carmen Bohol ka-adventure. Ngita ko kanang mutana og nganing kinabuhi sa biyahedor ka-adventure usahay na part nga madaotan ka-adventure niya. Akong ikuan kay nagdot-dot man gyud ang blower ka-adventure mo nang muka diri ka-adventure kanang overheat ag makina ka-adventure mo nang karon. Amori ko ka-adventure nangita ko kanang nay. Hello, mayong buntag ma'am, mayong buntag. Asa rapit ang kandari ma'am kanang makini ko. Unahan pa? Pipit na mabot? Magatang ta ka-adventure og naay kanang mulabay kay ako lang ning ipaganoy ka-adventure kay kuan ka-adventure kung akong pagdagano ng pugos unya. Ma'am pila pa ka kilometro ma'am ang daganon diri ma'am sa sentro? Ay gamay na iniglit ko mo na sentro na. Oh. Nagana sentro ba Carmen? Oh sentro Carmen? Dili. Kanang sa makinig ko. Oh na, di ana mo. Why tricycle diri no? Napo dito sa pintura. Ako lang paguyod kay basin bang mo i-overheat man gyud nya basin ba kanang mukuan mo likin ang iyang makina. Ugat na lang ko kuan oh. Oy ka-adventure na may tricycle. Atong hangyon ka-adventure. Nay ni hunong karbin hunong. Teka diyon. Wa kay PC bay? Asman ka? Muli ko kan, Carmen. Muli ka Carmen? Oh. Wa po kay PC no? Wala mo? Wa siya PC. Magpaguyod ta ko ba? Sige, wala, sir. wa kay PC. Salamat. Oy ka-adventure wa ko siya PC ka-adventure. Ako lang tanang ipaguyod ni akong sakyanan. What's up ka-adventure? Ka-adventure naguban ko. Kinabuhi sa biyahedor ka-adventure. Kung ako ni ipugos og biyahe ning akong motor, unya nag-overheat. Basig daw tag makina uliking ka-adventure. Magbuhat na kog laing sakyanan ka-adventure akong parahon ka-adventure. Wa siya pising da. Ngayon ni kinabuhi sa biyahedor ka-adventure usay madautan. Nay part nga kuan ka-adventure mangita jud ang diskarte unsaon pag kuan ka-adventure kay kung di ko diskarte ka-adventure di mo ko kauli sa bike ka-adventure di ko mo diskarte mo dyan kinabuhi sa biyahedor man wa pa kayo kuhalin kay mingaw para ka-adventure kay daghang pista nga nag-overheat tag makina diskarte lang ka-adventure nganing kinabuhi sa biyahedor diskarte. Ang oras ka-adventure 11:30 in the morning ka-adventure. Ting paniod to na pod. Papay nila ba yung sakyanan? Sa ka-adventure nako karon sa Unsa ning barangay diri, ma'am?
O saan yung barangay dire? Buena Vista, Carmen. Barangay Buena Vista Carmen ka Adventure. Diningdana ka Adventure padung ni sa lungsod sa Carmen, padung sa Tagbilaran City ka Adventure kinindana. Nya kini pundana padung po ni siya sa ka Adventure lungsod sa Daguhoy, San Miguel, Trinidad ka Adventure. Adventure nagatangat kog tricycle ka Adventure, bisag multicab lang para maganoy akong sakyanan kay naman ka Adventure di naman siya kadaog ka Adventure tungod nag-overheat na ang makina. What's up ka Adventure? Karon ka Adventure nagatag og tricycle unay usa ka tricycle ka Adventure atong hangyoon. Diskarte lang ka Adventure para makauli ka Adventure. Atong parawan ka Adventure na motor ay asa mo sir? No sir, asa mo? Ha? Asa mo? Tawag. Tawang wa mo dang PC no? Araman. Wa ko tayo paganoy ba? Sige sir. Wa mo PC. Salamat po. At PC ka Adventure. Asa sa kaya na kay mangingon ko ring sentro. Magwat na lang ko diri sir. Pag hindi mo agi oh. Salamat sir. Ka Adventure wala sila dalang PC ka Adventure. Mayo sa ka tricycle. Maligad mangga ka Adventure, maligad sa mangga. What's up ka Adventure? Daw karon sa highway padung sa Carmen Bohol o padung sa San Miguel Bohol ka Adventure. Katong last na og ipara ka Adventure, maligad to sila og mangga. Roy po to, nagstory po to mangga ka Adventure. Ingaling kinabuhi sa behavior ka Adventure say madautan ta ka Adventure. O pay sakyanan ka Adventure nga atong igano imugano yan yung motor. Hapit nating paniud to ka Adventure. Patong lang ta diri nga naimulabay gikan sa gikan sa Daguhoy, basing naimulabay padong Carmen. Magpaganoy ko ka Adventure.
What's up ka adventure? Karon ka adventure ako karon sa Barangay Buenavista pado alungsod sa Carmen na daotan ka adventure nag-overheat ang makina. Naghuwat ko og sakyanan nga mo goroy sa akong sakyanan kaong dalon sa shop ka adventure kay lisod og pugson ka adventure unya na overheat. Kasi bag nga madaot ang makina ka adventure kung pugson. Unya na yung mga sakyanang labay. Ay motor kami atong hunungan ang rila. Nagdakat PC sir? Nagdakat PC? Asa ka ba dong? Tagdali mo? Ano na? Kay magpaguyod ko na anarang una sa sentro ba? Asa na tinuro ka? Kuha mo? Di kining nakal oh. Nama kay PC. Dalang ko ipapan ba? Dalang ko ipatanaw yung makina kay overheat man. Kay carpenter na i-concept carpenter. Kasi nga na to sir, kasi nga na to. Mito. Salamat kay Sir Mito kay gihunungan ko na ang PC. Mapaguyod ko ka adventure kay nag-overheat ang makina. Na dola sentro. Oh, naman yung alit ko to. Sige. Dara una gamay ra. Okay. Bari ug ikot ato. Okay, kitabangan ko ni Sir Mito. At pwede ato lang ikuan dito sa kanila sir. Dari. Kilid. Pwede ka rin sir. Okay, what's up ka adventure? Agitabangan ko ni Sir Mito. Pwede ka adto na sir, adto sa kuan. O adto sa anak kindo na. What's up ka adventure? Magpa-kurna ko ni sir. Mito Istora sa Pikit. Okay, salamat ko ni Sir Mito Pikit. Adventure kitabangan ko niya. Ikurna ko karon padung sa sentro. Okay na sir. What's up ka adventure? Amo nang kinabuhi sa behavior ka adventure usay madaotan ka adventure. Nang mangitag diskarte ka adventure para ma-pandit ka adventure. Una gamay sir no. Adventure. Kasa sir ha. Pacha o direct saging ka adventure kay basing malangan. Kapalta kog saging. Pila ning saging nga? Saging, pilay kilo. Saging palta kog saging man de. Pila? Sa kilo.
Ay, ma'am, 28 ma'am. Ilan may mo? Magsipiran? Kahit kung sa adventure kay basi malangan-langan dito sa pag ayos sa motor at least nga tigpaniud to na ka-adventure paniud to lang kog saging ka-adventure palit ko sa kasipi nga saging manang ni paniud to Hey, ka-adventure. ka-adventure. What's up ka-adventure? Nagkaroon sa tindahan diri sa tindahan sa mga gulayan prutasan diri sa Sa Buenavista. Hormeliada Protasan. Ano ma'am? Hormeliada prutasan ka-adventure. Palit ko daan ka-adventure og saging kay manangilig magayo-ayo dito nya malangan ka-adventure at least nga amo na lang ni panood ko ka-adventure sa saging. Mani kinabuhi sa biyahe dito ka-adventure sa madautan ka-adventure. Na part nga madautan ka-adventure nga tabangan po ko ni Sir dito. Si Sir Vitos ug nga ka-adventure at least nga ka-adventure kanang gitabangan po ko sa para adventure. What's up ka-adventure? Karon magpaguyod ako ka-adventure sa Rila ka-adventure. Gege. Bati. Adventure, karon ka-adventure, nagpa buyod ako sa Rila ka-adventure. What's up ka-adventure? Karon ka-adventure, nagpabuyod ako sa Rila. Ka-adventure na namin saron sa shop ka-adventure. Kasi nga na to sir? Daniel. Na si Sir Daniel may yung ka-adventure ang ipatanaw ka-adventure ang kay diferensya ka-adventure. Para samtang ayo pa ni Sir ag makina ka-adventure yung paniod to na pod ka-adventure mo magmukbang sa tawag saging ka-adventure samtang ayo pa ang makina ni Sir Daniel. Hindi ko na ay okay, what's up ka-adventure? Na ako karon diri sa saan ni barangay diri sir? Buenavista. Barangay Buenavista lungsod sa Carmen. Pag ka-adventure, tingpaniod ko naman ka-adventure, magmukbang lang tanig saging ka-adventure kay giayo pa ni Sir ag motor. Ipalit po ko dito ko sa kasipi nga saging kay iabot sa paniod to. Mo ni kinabuhi sa biyahe dito ka-adventure. No, tadong. Ako medyo sa kasipi, barig kuan ang timbang kani ka-adventure ang nabayad na 28 ka-adventure nabayad na ho. Unya ano siya paniud to no ka-adventure. Daw nag-ayo pa si Sir Daniel sa makina. Unya napasalamat po ko ni kuan Sir Bino na kuan na ka-adventure nagkurna gikan dito sa area nga nadautan ka-adventure. Shout out ko ni Sir sa driver sa Rila nga nagkurna na ho. May kaya sa biyahe dito ka-adventure sa inay part nga madautan taon niya layo o ganang lungsod ay paniod to
wa tay ka paniudtuhan nga restaurant. Kan diskarte ka adventure ka sa saging ani. Adventure magmukbang tawag saging. Saging tundan. Tapos si sir nag-ayo pa sa makina. Ngayon siya panood na adventure. Inganing part nga madaotan ta sa dapit sa kasada adventure nga layo og restaurant. Diskarte yung adventure nga yung biyahe do ta kayo. Pasok adventure, ano ito karon nagmukbang ko ron sa aking adventure kay layo og tindahan. Okay, what's up ka-adventure? Mga untag sa aking ka-adventure. Muna akong mukbang karon sa adventure kay na part nga aning abot sa paniud to nya madaotan ta ka-adventure. Diskarte kami ang kinabuhi sa mga biyahedor ka-adventure. Diskarte yung ka-adventure kay dito kayong mapas mo ka-adventure kay ang kanang part nga mapas mo nga mo say kan sa sakit nga ulcer ka-adventure mo nang diskarte yung ka-adventure nga biyahedor. What's up ka-adventure? Nakaroon sa Siap dili ka-adventure dili sa Barangay Buena Vista. Nagpaayo ko ron sa motor ka-adventure ni Sir Daniel. Anya ating paniud tanan ka-adventure nya layo po diri restaurant kay unahan pa kayo ang restaurant diri sa lungsod sa Carmen. Manang diskarte lang ka-adventure. Kawat saging ka-adventure. Ana ko tubig ka-adventure. Nga kinabuhi sa biyahedor ka-adventure kanang diskarte yung ka-adventure dili kita mao ka-adventure kay mga ngayo tag tubig unya ganina nakapalit po ko og saging o sa kasipi. Duhay kami sir. What's up ka-adventure? Nako karon sa shop ni Sir Daniel. What's up dito sir? Banul. Nako siya shop ni Sir Daniel Banul diri sa Barangay Buena Vista lungsod sa Carmen ka-adventure niya. Si Sir po Daniel po nagayo sa akong motor ka-adventure. Daghang salamat sir ha. Nga ikay nagayo sa akong motor niya. Makauli jud ko ka-adventure kay tungod sa diskarte ka-adventure. Ingani kinabuhi sa biyahedor ka-adventure. Mangitag pa diskarte ka-adventure. Oy ka-adventure, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Maginaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayo kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Oy ka-adventure, ayo pod kalimot pag click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. God bless.